Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Omar ginaingon. Love ko ikaw. Apan tungod kay tuwa ka sa layo, natintal ko sa babae nga dako o gusto nako. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ay, kuyahan ako dayon. Upat ka round gud ang atong nakuha. Butbuit, duha rabaya. Gitimes tura niya mo. Sawa dila good mo ko eh. Magtagpaw ta. Kay ugman na baya ako malarga paingan sa gawas. Ug duha ka tuig ang akong kontrata dito. Gusto ang tataka pugnan. Kaya di ko gusto nga malayo ka na ako. Gusto na dam kang mo abroad. Gusto mo ko nga makatikom to og daghang kwarta. Aron ini kasal nato, di ta maglisod og balhin nya ato na yung bay. Ayaw ka bala ka, day. Kaya ako din sa Pilipinas. Mandarbaho sad ko. Dili ko gustong ikaw rin mandarbaho. Kitang duha, Jud. Kada sweldo na ko sa gawas. Magpadako nimo ha. Nya, ikaw na'y bahala nga motikom. Lahi ang ipadako nila ni mama o ni papa. Nya, lahi sad ang paraim mo. Ang akong ipadani mo, para nato ng duha ha. Uday, ang tanong niya ni mong ipada, ako yun ng tigumon. Sige. Salamat ha. Nya, sige na. Padayon to. Okay na nang imo diha. Ha? Namatid lagi ka. Nigahi na sad. Ay, oo, na rin ang gituok diha. Magtagpo ko, ani. Kailan ka na kuma. Kalima na ni. Darling. Mahal, sagip ka. Kaya bisang ako. Hihapon na ako. Siyempre. Manigahi naman ni. Ani ha. Ay, Magbabagin na, Day. Magbabag ko. Omar, I love you, Omar. Unsa, may nagustuhan kang babae? Imong kauban sa trabaho?
Oo pa, pero nagpugong gid ko Kay may uyab naman ko. Luoy taon si Darlene nga, nanalabaw sa gawas, aron lang makatigom para sa mong ugma. Maog yun. Busa pugong lang yun. Pero pa, Hmm. niming nga mo jero Hmm? Ako ba lang kahang jero ning akong kauban, no? Oo. Pero di na ko siya pakastal, kay namas Darlene. Ay, ayaw. Nakagusto na ba ka ng babayhana? Basen kung imo siyang madirjira, no? Na, mupilit siya nagay imo mapakaslan. Luoy kay taon si Darlene sa gawas, uy. Unya pa. Unsa may buhaton ako kung mutukar akong gana. Sama ini, tawa, tukar akong gana. Hmm? Tawa pa akong tabangan pa, wag ka kayo. Tawa din pa. Pag-inom na mo na ako da. Bitaw da. O klaro di kayo. May tuskig mayo ni mo, anak. Alala, lakas kwarto dong. Pagkinamot na lang. All by myself ba? Sige dong, lakaw na. Yun na, ang imong cellphone ay. Basin na si Darlene ang nanawag. Si good pa. Si Darlene nga, tuwa sa gawas. Ayaw, lakaw na di sa kwarto, be. Lakaw sa kwarto. Paghubo na tanan. Unya, pag phone sex mo. Sige na. Upa, aris ako. At tukos kwarto. Paminawang. Ang ako itong nagadong. Uday, nagpakapaka ang Uday. Ang ako, Day, natungog ka. Itong kadong. Tungan sa pagawa sa tunggana dong. Hapit ako, Day. Taon kay kapoy na po 6.6 ay naunsa panahon po na mampur taon oy bidyukol na ustor oy klaro kay bidyukol unsa Kung walang mahimo, bay, ito ang mga suslayo. nya nakapagawas kasi mo gara bida Sobra pa sa gawas. numdum lang ko sa kong amigo ana Kinsa man? si BJ katubay sa paminaw ka sa ako Pero lahi ganung personal nga doon na kay Jajero ba? Kanang actual gid ba? lahi gyud kayo oy ano na kay personal nga Jerjero no ngayon bida si Imay nakaupan to sa trabaho nga dako kay gusto nimo Unsa? Panguyaban ako sa Emma? o pangyabi na siya puti bigbugan ang imo. Kita ka! Kita kay naglingkod na siya sa bangko nga nagbilabilaw nagasayang siya ato. Yay. Esos. Og mauyab na mo di na ka mag-anto sa ng 6.6 diyan unsam kay ilami biyan oy. Imo lang ludan nimo kabot. Guwapar ba sana si Emma bay? Tawian mo eh. Kuya kung mahilabtan ko siya unya, madutlan ko. Saon man ako si Darling nga tuas gawas? Ay, tari pag una-una na dutla no yun. Unsa man kay. Ang permanente, ang importante daw, dili permanente, ang importante, makachir-chir ka. Nga, agin ni mo. Banga. Saman, nguyab ka? Nguyab ka ima, dili. Sulti na yun. Kayo di ka? Ako yuyab na nga. Ay, binuang di Oo, bay. lagi. Pagitag imo. Ako na si Emma. O sige, bahala na ni. Panguyaban ko siya. Okay. Salamat day nga. Gisugot ko nimo. Love kita ka, Omar. O, nagplano na unta ko nga sa sunod buwan. Kung dili ka yun manguyab na ako,
Mundang na lang ko sa kong trabaho. Aron, dili na ta ka makita, Mar. Abi mo, day ima. Naluoy ko sa kong uyab nga tuwa sa gawas. Kay, wa tanto siya kalahibaw nga mauyab kong laing din sa Pilipinas. Nakonsensya ko. Kalimti na lang to siya. Naman to siya sa layo. Ako may nias imo ang kiliran. Ako ang makahatag ni Mos Kalipay. Kay ni ako upan ni mo. Day Emma. Kisputing ko nimo, asang ko ha? Ay, wa man may manabaw si Emma ron pa. Mag-date mi. Mingawan ako jir-jir pa, uy. Ay, kaluoy betawan si mong uyab, taon. Di ba, nagpadaman siya nimo? O kwarta, kahapon? Nagpada. Apon, wa man ang kukuhain ng tanan niyang gipadapa. Kung mauli siya, anang higayon na, nga bubuwag na tingali ko ni Emma. Ha? Kaha? Magkahimo kapag buwag ng imang nadutlan ka naman niya? Ha? Pa. May hapit ko ni mong kadali din sa inyo, bay. Kay gusto kong maminaw si mong tambag. Hindi ka kong tambang sa. Padung na meron nga mag-date ni Emma. Og dadon ko na siya sa motel. Okay ra kaning pagabuhaton ko, bay? O para ba may magbuwag ni Darlene? Kay sige man, good ang akong mahal. O sa may tambag ni mo, bay? Ay, nindot kay. Sabi, Ayaw sa paghunahuna kung kinsay pilion ni mo nilang duha. Mura. Maunay-una nga baka Diyos ka. Mauna sa Sige, bay. Salamat sa mong tambag. Mauna tambag ni Clint. Clint Eastwood. sus, bulawan ang mong mga tambag, bay. Kay nahibaw ko nga. Makajir-jir yung kang maayo, ana ni. Kung makajir-jir ka, okay na kayo na. Sige, Saman. sige. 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 Ikaw na. Ikaw. Ato na ko. Pakuyuga to si Clint. Lantakaw ka. Para Ito kayo, bigaon kayo. makatilaw sa to. Bigaon mo kayo. Ano, maabor to si imani mo. Bida sa di mo. Klaruha yun. Virgin pa ba? Uwi. Klaruha. Ha? Matay ba? Abi ni mo? Igo na si imas. Imuha ba'y porbida. Tig-ig na may. Matay diba? Ni anata tungod sa motel, day. Ikaw ha? Ingon ka kay Manuroy unato sa mall. Niyaman lagi ko ni mo ihunong aning tungod sa motel. Unahon taning motel, day, kay lami na kayo. Dong, ang tinuod. First time pabaya ni na ako. Virgin pabaya ko. Ikaw na'y bahala na ako, ha? Ihatag na ako ni mong akong kaputli. Ako'y nakaunan ni mo, day. Surtihan ako, day. Salamat kay day. Tana. Kay taxi driver. Nalimot man ko hapit. Dira mong plate, oh. Tana, day, ima. Tutano ba yun, day? Inuwag na nga virgin pa ni. Pikot pa kayo. Ping-ping pa. Luminianak kang upang. Ni agad ay. Kalami. Hindi na
magwanta day. Lamin kayo. Ubuon ko di akong brief ha. Ako na ning ubuon. Sige. Hala. Oh my God. Oh, Katako. Ako taas. Kalami, ani, oy. Lolo. Basta dili na maarang sa ako. Virgin pa ba yun? hinayon lang nako day. Dali, bi. Ah, Ibilat ang doon mo kapaa. Di ko mamatay, anak. Dili, mamatay kas kalam init. Agay. Abiso sa sakit ka, ay. Patay na ko. Patay. Agay, ay. Nakuha gyud nako ang pagka-virgin ni Emma atong higayuna. Naglisod in town siya barog human sa nahitabo. Ug ning higayuna, nadutlan nako ni Emma. Nakat-on ako sa paghigugma niya. Ug akong uyab nga tuwa sa gawas, padayon dabag padaog kwarta nako. Ako, naglibog nako kung unsay maayo nakong buhaton. Naglibog nako. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Omar, dinhining tulumanon. What's the style? Naglibog na style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.